Hey. Dagan kay. Upawa nila ko. Tao pa kay pasan ni ron kay di pa kayo daghan ang nagkuha. Apa dito mo kauban padung na diri. Sakto gid ni amo pag-abutan nga wa pa nagtugaw-tugaw. Kay dagatan pa. Hadlock sa mga tangke gani ron. Na mga manglubugay sa tangke kay. Diya mo na og pre. Complete uniform nako. Nagbukot ko kay ako maning ibutang ang cellphone diri sa ako ang ulo. Sugod na migbukad oh. Talas minggo nagplaster na. Ya, tapos mga bata nguyog ni mga silingan, lingam ani ron. Primane og nimirdong. Amo gyapong silingan og akong kumpare. Naog na tadri. Maghinay lang kita kay daghanar magsisidi. Ang problema din dapita ang una raging naog. Daghan gini siya sisi. Bato pag abot mo sa unahan. Wala na. Careful lang kita diri dapit. Okay. Ay mga sisiyo. Diri unahan lapok ni siya. Okay na. Dito sa mga gango na inamukot dito da. Ora gitugaw nila pero arisa mi sa ubos. Tabtaw po sa nasa gibukad ri at bangay. Daghang kay tao dito. Nangaligo sa sila nya ang uban magbukad sana sila og kuan gango. Sud nami sud lingaw gyud mga kapitbahay oh. Sugod nami og kuan nautad diri mo layat diri sa kay ato ni panglabay ang mga sagbot mo ni proseso sa gango. Ang sagbot nga baybay sa isda ilabay mo sa gawas ug mahuman nagkural sa net kay aron ang mabilin isda lang amo na dayon si kupon. Kining gango ha dugay-dugay ra ni mo bukad kay kadaghanan dito mas babaw mo bukad. Ato sa hinulon ang mga ilawom aron dili kalusot ang isda. Dikayan niya makangaang nit. Habwa ni miskahoy. Gamay na lang. Nah. Ari ko patanaw ta siyang kuha ko. Bago pa mi nagsugod. Ang unang kuha gamay pa kay mao pa pagsugod na mo. 2 kilo. 2 kilo ko. Diri gamay pa mao pa paghurot na maghabwa sa kuan. Kahoy loko na pre. Lukon. Kulon. Kinuha ni ron. Daro, kuha oy. Ano pre? Kuha gati. Dako tinodo. Ha. Dako gido. Diri pre. Dako sa nagbituon ng sabaw, dako og tinodo. Dako nagbituon sa sabaw ron pre. So na imo di ba tutot mura lapok lagi ni gipanod nimo. Na gido. Nasa kontil pre, na isda. Nadagan ha. Lingaw kay mga bata oh. Mga kapitbahay nguyog man. Pero lumba nigdagan sila na makahikap tangkig. Nangkap eh. Uy, limango.
Kuha mi kalima mo. Dito butang sa sibot. Patasakong sa. Diri sa sibot. Ano ni? Kungkul na yung mga paa. Dako na rin ni. Sa isda sa kantil. Uy, nawagtang na. Sino ko bang kilaw? Dara. Kuha. Oh. Tityo. Puno na yung buit. Dako sila na apa. Lapay. Ito. Ano gabi? Napa diri. Sa sako. Nasa Kuang ko na no. Suka ko na yung content niya. Suka gitu. may pasayan. Uli na mi kay gutom na. Taob na sad. Tulong na buka dula. Tuwa na among kuha dito sa among mga kauban kauna na. Dara ang kuha eh. Ang kuha. Yan na po dito. Ako sa nagihagasan kay bugat sad. Dara. Buka nilaw. Ano ko? Nagpag plato be ato ang kanon. Sa likod ta ka dito kita go. Dito ra ta kita. Asa? Luyo. Luyo ana. Ha? Luyo sa. Ultik dah. Tikam ko nga deh, sayang. Ano? Kilaw oy. Gumbay. Wangi. Uy, plato lain yan. Ari ka be. Ano lang ba sa kanan be? Wala yung plato daw kay. Taob na. Cowboy nangilaw ng mga tao nagtuwa sa midri. Nakuhat lang kung kukuan ng tinuwa. Ang mga sayan na nasilaw. Grabe tinuwa. Nakatuwa ka na ari sa kaldero. Sayo na. Init kayo. Luto na. Inuwa mga on mi. Mga Ina ka magdungan ako. Ido. batang kuan. Duntong. Lulu. Ready na mga cowboy. Kila tong kuan no. Helmet oh. Helmet. Taob lang kayo. Muli na may marag alauna naman siguro. Manamig paniud to. Napay daghan sa tao diri. Oh, banto dito. Mo adto lang mi pasilong sa middos kakahuyan dito kay kanang amon tiwason among baon diri murag naa pa mi gamay aron mahilis ni among gikaon. Okay, daghan salamat sa inyong pagtanaw. Ug maayong udto ninyong tanan.